Mga kapaglaom, mayong buntag kaninyong tanan. Ang atong hilisgutan karong September 17, giuluhan og Daniel. Ang atong teksto makita sa Daniel 2:48. Unya, ang hari nagpabantog kay Daniel ug naghatag kaniya sa daghang mga gasa nga bililhon ug naghimo kaniya nga punuan sa tibuok lalawigan sa Babylonia ug pangulo nga gobernador sa tanang mga tawong manggialamon. Kapag laom, ang pagsugid kang Kristo nagkahulugan sa butang nga labaw pa kaysa nagadala og pagpamatuod sa katipunan sa katawan. Si Daniel mao'y usa ka ehemplo sa mga magtotoo kung unsaon pagsugid mahitungod kang Kristo. Siya nagakupot sa katungdanan nga ministro sa gingharian sa Babylonia ug adunay mga nangasina kang Daniel niadtong mga kadagkuang tawo sa korte ug buot makakita og usa ka kaso batok kaniya aron nga ila siyang kasuhan sa atubangan sa hari. Apan kay siya matinud-anon man nga opisyal sa nasod, ang mga nangasina kang Daniel walay makit-an nga sayop sa iyang kinaiya uni sa iyang kinabuhi. Unya, miingon kini mga tawhana, dili nato hikaplagan ang higayon batok niining Daniel. Gawas kung hikaplagan ta kini batok kaniya mahatungod sa kasuguan sa iyang Dios. Daniel 6:5. Busa nagkasinabot sila sa paghangyo sa hari, sa paghimog usa ka mando nga walay ni bisan kinsa nga makapangayo o bisan unsa nga pangamuyo sa bisan kinsa nga Dios o tawo sulod sa katluan ka adlaw gawas sa hari. Ug kun adunay musupak niini nga sugo, siya itambog ngadto sa langob sa mga leon. Apan si Daniel ba mingundang og pag-ampo tungod niining sugo nga gipatuman sa makadali? Wala. Mauman hinuon kadto nga panahon nga kinahanglan gayud niya ang pag-ampo. Sa dihang nahibaw-an ni Daniel nga ang mando gipatuman na, siya miadto sa iyang balay ug samtang ang iyang mga bintana abli sa sulod sa iyang balay atubang sa Jerusalem, miluhod siya ug makatulo sa usa ka adlaw ug nag-ampo ug nagpasalamat sa iyang Dios sumala sa iyang ginabuhat kaniadto. Wala gitaguan ni Daniel ang iyang pagkamatinud-anon sa Dios. Wala siya magampo sa iyang kasing-kasing apan sa makusog nga tingog, samtang ang iyang bintana abli atubang sa Jerusalem, iyang gipataas ang iyang pangaliyab pag-ampo sa langit. Kinahanglan atong mahibaw-an na kung ang atong kinabuhi natago kang Kristo nga atong Ginoo o kita pagasulayan tungod sa atong pagtuo kaniya, siya magauban kanato. Kung kita ipaatubang sa mga magmamando o mga halangdong tao sa yuta, aron sa pagtubag alang sa atong pagtuo, ang Espiritu sa Dios magadanag sa atong pagsabot o kita makahimo sa pagsulti sa pagpamatuod alang sa himaya sa Dios. O kung kita pagatawgon aron sa pag-antos alang ni Kristo, kita makahimo sa pag-adto sa bilangguan nga nagasalig kaniya sama sa usa ka bata nga nagasalig sa iyang ginikanan. Karon mao ang panahon sa pag-ugmad sa atong pagtuo sa Dios. The Review and Herald, May 3, 1892. Mga kapaglaon, kung nagatuman kita sa kabubuton sa Dios, ang atong kinabuhi o kinaiya walay mga ikasaway nga makita ang kalibutan. Tungod niining daghang masina ug masuko ug mangitag paagi sa pagdaot kanato. Apan kung ato lamang padayunon ang atong pagkamatinud-anon sa atong Dios, dili kita niya pasagdan bisan pa sa mga dakong pagsulay o unos nga moabot sa atong pagtuo. Sama kang Daniel, wala gayud siya nahadlok sa mga panghulga sa iyang kinabuhi tungod sa iyang pagtuo ug ang Dios wala nagpabaya kaniya. Magampo kita. Dios ug may gugmaon namo nga mahan sa langit. Tabangi kami nga makabarog sa panahon ang among pagtuo kanimo pagasulayan. Ang among kaaway daghan ug mga paagi aron nga ang among pag-alagad kanimo matarog apan bisan pa sa dagkong mga unos nga maabot sa among kinabuhi, dili kami nimo pasagdan. Hatagi kami Ginoo sa kaisog sa pagsagubang niining mga unos sa among kinabuhi
pinaagi sa tabang sa imong Espiritu Santo. Sa ngalan ni Jesus. Amen.